Hi everyone! Tita Shiley here again. So gikan nami dinha na ngaon sa Hamugaway no sa among lunch and then hapit pod mi didto sa dapit balaan. So nagproceed mi sa amo ang road trip padulong sa Hinguog City, Misamis Oriental. Napod kay do na mi adtuon nga bag-o daw nga suruyanan dito sa Hinguog no, sa bukiran nga parte dito sa Hinguog ang Iluminada Garden Resort. Nga ang backdrop mao ang famous Mount Balatucan. Foggy lang gid siya, so wala gid siya nakita in full glory. So mga higala, tara na! O bani ko ninyo kay musuong-suong taan ang arko-arko nga heart. Daghan kayong heart. Let's go! Explore! Iluminada Garden Resort in Hinguog City. Dako-dako man day pud ni no nga suruyanan na ay giant nga peacock din ha. Nagulat ra ko sa akong opportunity nga makapa-picture din ha kay naay daghan po ng nuroy og nag-picture. Syempre memories good kinahanglan na ay souvenir kay dili sa tanang panahon ta makaanhi dinhing dapitan no, nindot nga lugar. And nindot pod ang hangin. Bugnaw siya. Murag siya Baguio or Tagaytay na kuano, foggy ang mountain so bugnaw gyud ang hangin. Actually, gihubak ra ba unta ko ana no. Nagduha-duha ko manaog sakyanan kay liging kuan hanga kayo ilakaw-lakaw pero murag nawagtang ang akong hubak pagkakita sa mga talan-awon labi na ning mga buwak no, mga ilahang mga tanom maayong pagkabahig. Unja mawa pud ang hubak kay bugnaw man. Unya wala pa tungason. So medyo dili hangak. Nigara pa gani ko ambak-ambak din na ay nakalimtan ang hubak. Sa kanindot sa talan-awon. Instagrammable sa mga batan-on pa. Instagrammable nga lugar. Unya sa tantong suroy-suroy nakakita aning poso nga naay murag atabay or pasong nga sudlan sa tubig. Syempre pag dungo nako na may mga coins, gihimo na akong wishing well. Murag wishing well ang pasong. Unya ning tripod ko og bomba sa tubig. Nigana baya pod dili bugat bombahon ang tubig. Nahinumdum jud ko sa mga bata pa mi nga wala pa mag-uso ng gripo aw sa bomba sa puso mi mag kawos og tubig no, kami mga managsuon. Maayo ra pud ni kay murag nahinumdum ta sa ato ang kagahapon nga magbomba patag tubig aron ta makatubig. And moving forward, nakasiplat ko og giant swing. Ay giant swing din ha. And syempre ay hindi natin pinalagpas ang pagkakataon ay Tagalog naman ni. Syempre ang tigulang ba? Ang gores ay syempre ni kuan pod oportunidad na ni ato pong i-try ning swing, giant swing kay for the first time in my life nakasakay ko aning giant swing
kaysa ang swing sa among kabatanon ubos man lang to. Nindot pod. Feeling ni samot kabugnaw ang hangin. Hayahay ang pamati. Nawala ang hubak. Kay dako malagi ang lugar padayon ta no sa pag-explore sa Iluminada Garden Resort. Na dinha mga A cabins, mga uso bitaw karon nga murag letter A nga mga kabina nga pwede kapuy-an, pwede overnight stay. Akong igagaw si Marilyn gaunan-una didto. Nag-check po na siya sa lugar. Sa akong pagkamarites, nililipod ko aning unsa ning gikural og bamboo. No? So, kuan di ni siya, swimming pool. Hapit na mahuman. So, part sa ilahang attraction, mao ang swimming pool. So, mga ligo niya ta diha pohon, mga higala kung mahuman na siya. For the meantime, padayon ta og lakwatsa diring dapita. No, sa may kilid diha dapit na ay bonfire pit. Nya mulingkod sa ta kay kajut kay medyo layo-layo na tagilakwan. Unya makita sa unahan ang murag bridge, no? Nindot ko ni siya tan-awon kung magabi kay daghan ni kaayo sila mga lights, mga fairy lights. Unya ang kanang mga statwa sa isda, fountain di kuno na siya, musiga. And then amazed jud ko sa mga flowers, no? Abi ko gipang ugbok lang na dinha nga mga fake flowers. Tinuod man jud nga buwak na sila. Amazing pud kay ning mga kahoy nga mura og patay pero buhi sila oy. Nice kay tan-awon. Nature na nature ang dating. Plus ang hangin lagi, nako, mawala ang hubak kay bugnaw. Murag nindot jud ipuyo aning dapita ba? Sayang kaya amo ang baby kay na sleep siya. Ug syempre ang mga parents pod si Choi ug si Mikey nagipangkapoy pod in town. Wala ka uban na mo diri, wala sila kakuan nga nindot diri bugnaw kaayo. Ug syempre, di mawala atong photo op sa bridge oy. And then, pagkahuman na magsuroy-suroy sa Iluminada, nibalhin mi diri sa Mountain Guru Cafe. Still in Hinguog City. And still, very foggy na ang mountain. Ang tanawan ng clouds na naog na, no? Nya, ma-feel na dyan mo ang atmosphere nga murag aircon. Lakas maka-abroad ang feels ani. Murag kag naa sa laing nasod. Ingana nga view, oh. Ninganhi mi dinhi kay lami kuno ang ilahang sikwati ug ilang pan. Ug naay uban pang mga kanuno nila, no? Pero nag-order mi og sikwati og pan nga homemade. Ug syempre, while waiting for the order, galibod suroy pod dining dapita. Kay nindot kaayo ang hangin. Wagtang ang hubak. Lakas maka-abroad. Mura kog na feeling nasa abroad. Mura pog naka-abroad. So diha da mi no nga kanang payag-payag nila nya mao na ang akong view sa atubangan, tan-awa ra gud. Di ka maibog ana. Nice kaayo. And abot na gid ang amo ang sikwati og pan. Gihatod sa staff sa Mountain Guru Cafe. Nya ang sikwati syempre gisud og baterol. Lakas makabisaya. Baterol. Mao mo jud na ang kuan sa basta sikwati. Og syempre ay try pug kuan ang baterol kay mo ni ang akong kuan sa una, no, roll sa kinabuhi sa gamay pa ko. Ako'y tig dugmok sa tableya, tig baterol. Tig himo og sikwati para ni mama og ni papa. Og sa uban pa miyembro sa pamilya. And if magchampurado, the same thing. No, dabukon gihapon ang tableya sa baterol. Butangan og gamay nga hot water or sabaw ba sa champurado para malanay daan ang tableya. Tableya. Kung sa amo pa sa Binol-anon pa, tablija.
Oh, syempre kanaay gong, gigamit ang gong. So that's it for a quick stopover at Hingoog City. Next stop, Manihapon sa Talisayan.